in verses 18 to 30. Barog na ta. Lucas Kapitulo 18, versikulo 18 hangtod sa 30. Usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya, maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? 19 si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tahura ang imong amahan o inahan. Ang tao mitubag, gituman ko na kining tanan nga mga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa pagkadungog ni Jesus sa iyang giingon, sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato. Usa pa ka butang ang gikinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Og makabaton kag bahandi didto sa langit, unya balik og sunod kanako. Apan sa pagkadungog sa tao niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa mingon siya, pagkalisod gayod alang ni atong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit or gingharian sa Dios. Ang mga nakadungog niini nangutana kun mao kana, kinsa raman di ay ang maluwas? 27, mitubag sa Jesus, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Unya mingon si Pedro, timan-i baya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. Og si Jesus mingon kaniya tungod niana, sultihan ko kamo, tinuod kana, sultian ko kamo, nga bisan kinsa ang mobiya sa iyang puloy-anan, asawa, mga igsuon, mga ginikanan o mga anak tungod sa gingharian sa Dios, makadawat og daghan pang mga panalangin ni ining panahona og kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Let's pray. Amahan namo nga langitnon, daghang salamat Lord nga nakita nimo ang among kauhaw, kagutom. Busa ikaw nagahatag karon sa imong mga mensahe agi og pagtagbaw sa among espirituhanon nga panginahanglanon. Nagaampo ako o Dios ug kaming tanan nagpaubos diha sa imong atubangan nga kami imong tudluan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat nga ang imong mga mensahe magaumol, mag-shape sa among mga pagkinabuhi sa unsay angayan diha sa imong atubangan nga makapahimaya diha kanimo Ginoong pagkinabuhi. Salamat kaayo sa tanan nga nia ug sa tanan nga maabot aning mensahe. Nagampo ako o Lord bisan sa among mga kaigsuunan karon nga wala dinhi tungod sa ilang mga pagsulay sa panglawas. Salamat nga maabot gihapon sila sa imong gahom, mga pulong, pagtandog nini nga mao nga adlaw o Dios. Salamat kaayo sa tanan nga niya nahiabot, ikaw magapanalangin sa tanan, pinaagis langit nun nga mga mensahe. And we pray, ni dili makawat sa kaaway, ang among hunahunag kasing-kasing, but imo kining sakupon sa gahom sa imong mga pulong. This is our prayer. Madawat namo ni o among langit nun nga amahan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Karon nga kabuntagon ang uluhan sa atong pagtuon ingon diha pilia og buhata ang pinakamaayo. Kanang naa sa imong tapad sulti na pilia og buhata ang pinakamaayo. Sa mga estudyante, labi na og naa na gyud sa katapusang ang moabot dayon ng pinakalisod nga kanang last bitaw nga assignment. Diha toy mga panahon nga gitesis me
ang thesis kay naglisod gyud ko unsaon. Wa gyud ko kabalog unsaon. Unya moingon na lang gyud ka kini na lang yung usa ka butang. Pag mahuman na gyud ni, uy, idta na gyud og tunok. Hello? Aritas mga ginikanan sa inyong mga pagpa-eskwela sa mga anak. Grabe yung ginastuay, hala, inutangay yung taman, mangloan pa. O niya, moingon na din kang kini na lang yun. Si Jim na lang yun. Kay Jim may kamanghuran. Kini na lang yung usa. Pag mahuman na gini, pahulay na kita, ibta na kita tunok. Di ba? Nga na ta. Or na kay problema nga, feel ni mo, major yung kayo o niya, daghan na kag problema nga giagias kinabuhi. Diha, pag yung time man yung kang kinirag yung problema, may nakahimo na kang dili ko malipayon sa matag adlaw. Mahuman na yun yung problema, kinirag yung muskabuok. Pag nahuman lang yun okay na yun ko. Wala na yun ko. Or something nga kay desire sa kinabuhi. Nga, pareha sa akong wife, lisod kayo may kay, gabunte siya. Unya, mudong migmangga kay mo palit, mighapon mudong napod kay mo palit. Sige, ingon siya, kung naaaragoy refrigerator, wa nagyoy problema. Kung naarag yun pag abot na sa refrigerator, nanang po ilaing pangandoy. Di ba na yung mga ingunana yun sa itong kinabuhi, mga igsoon? Di ba? Kasuway mo, na? Nga kung kanilang yun, kinirag yun. Mauna nga, daghan kag kapilian. Pero, makaingon yun kang pilion yun na yun kay usa. No? Sa mga desire na to. Like, karon, kasagara mga tao karon dili mabuhi og na walay cellphone. O niya og naapoy cellphone, di gyapon mabuhi og walay wifi. Sa diyang naanay wifi, nangandoy na pod og kanang cellphone nga lami og kamera. Kana inig picture ang bugas i-detalye yun. No? Ana ba? Ya, diya na, mahalo na Android. Gusto gyud kanang prutas nga pinaakan nga cellphone. Apple yun. Unya kay yearly na mo na bag-o nga model, nagkataas ang iya nga kanang quality. So pag abot na dayon sa Pro Max 16, mo ingon na dayon, kung naara gyud ko ana, kana na lang yun. Last na yun. Usa na yun. Og dili gyud ta mahutdan og kana bitaw mo yung tag kanira gyud. Mauna lang gyud ni, last na gyud ni. Unya duwa. Tanaw dayon sa oras. Sige, last na lang. Last. Kini na lang gyud, humano na lang gyud ni. Pag humas usa kadula. Sige, last. Sige rang last. Kaniadto sa wa pa tay mga Ginoo, ang naa nato, relihiyon o relihiyoso kayo ta. And that is why mga sugarul kayo o palahubog. Sa diyang magtagay-tagay na, mayon na dayon nga, last na yun last na kayo, mahuli na ko. Last na dayong balibad ba? Last na yun Ang to na last na alas 11 gabi ito ningong last. O niya, niabot na og alas 5 buntag yun. Last tergyapon. Nya usahay sa itong kinabuhi, maglisod tagpili. Unsa man gyud, ilabi na kung na kay nakit-an nga daghan kayo og puro nindot. Inigsulod nimo sa supermarket or ato ka sa home and fashion. Sa unsa may tawag na? Kanang department store. Pag sulod nimo dito, kita kag lain-lain og brand. Naay Nike, naay Adidas, naay katong mga lalay ba? Unsa itang lalay? Lacoste? Lacoste? Dagan gyud kayong brand.
Unya dili lang kay daghan kayong brand, daghan po kayong klase sa panapton, ug daghan po kayo nga color, design. Mauna nga kung mag-shopping ka, unya gadali ka, ayaw pag-shopping. Because pag moadto ka, dapat makapili gyud ka pinaka the best. Nga kanang inig-uli nimo, sayangas akong napalit. Mga dili ka mga ana. Napilian gyud nimo ang pinakamaayo o ang pinaka the best. Kanang nag-inusara gyud nga mo'y imong gusto. Di ba mga bana? Daghan man mo sa una sa aran. Pero kanang inyong kauban karon, mao jud nay pinaka ganahan nimo. Di pastor giparkingan ra mo ko ani. Parkingan kotse ba? Unang ako ning gisugot. Kotse man na. Nya kay pobre man may pastor, kotse gyapon, kutsilyo ba? Sugot ka dili. So pili gyud ka sa pinaka the best. Now karon nga naa na ta diha sa Ginoo, atong hisgutan ang ayan natong pilion gyud sa kinabuhi. Ang pinakaangayang pilion, buhaton, walay lain kundili ang pinakamaayo. Dili man ta pareha atong eskwela pa ta sa una, 75 okay na na. Pilion gyud nimo ang unsay pinaka maayo, ikaayo, ug unsay pinaka the best. Sa Bible, atong gibasa karon ang story kabahin sa dato. Dato maalamon ingon diha nga pangulo sa mga Hudiyo sa tupa. Naa siya'y posisyon, batanon siya, bugado siya, lawyer siya, nga miduol siya ngadto kang Hesus. Nga kung imong tan-awon sa wala pa siya ni duol ni Ginoong Hesus, akala niya, assuming man siya ba, kaingon gyud siya og ang tanang pinakamaayo na anas iyaha. Nasabtan ko ninyo? Naapsan lagi ko ninyo? Nang hay-hay ninyong una-una kay gainit, maulan niyang hapon. Una-una siya nga naa na niya ang pinakamaayo. Niduol siya ngadto ni Hesus. Una pa lang niyang pagsulti, sayop na siya. Why? Atong subayon ni. Ingon ang verse 18. Usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya. Kinsa man si Hesus ang kaniya nga gisgutan dre ang gipangutana. Ningon siya, maayong magtutudlo rong nadaan siya dire. Why? Kini nga pangulo, kini nga abogado, kini nga magtutudlo, kini nga tawo nga miduol kaniya. Hudiyo ni o gani siya mo'y representative sa tanang maalamon arong suwayan ang Ginoong Hesus. Sa ato pa, suhito kayo siya unsa ning pulong nga maayo or good. Because sa Israel, wala kay tawgon nga good or maayo, bisan kinsa nga tawo imo kay balag, di ka pwedeng moingong maayo. They know, ilabi na siya, kay magtutudlo siya og pangulos mga Hudyo, nga walay laing tawgon nga maayo, kundili ang Dios. Ragyod. Unya, kay dili gani ni sila motoo, nga si Jesus ang Misaya, ang anak sa Dios. Nga miadto kang Hesus og niingon maayong magtutudlo. Sayop na siya daan. Ingon diha, unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. So, kunyari hibalo siya sa tanan pero mangutana pa siya. Gusto niyang pakaulawan ng Ginoo, magkamali-mali gyud ni rog tubag, preso gyud ni, patay gyud ni. So, kasagaran nga mga pangutana sa mga magtutudlos balaod, mga Parisiyo, mga pangulo, mga Hudyo, ngadto kang Hesus, dili na pangutana kay gusto nilang masayod sa kamatuoran. Kundili,
pangutana siya nga ilang gimitingan. Nagtigom sila unya nagsabot, maghimo sila pinakalisod nga pangutana o kinsa tong pinakamaalamon mao toy moduol og mangutana kay ang plano lagi mabitek. Maset up ba nga inig kasayop ani niya automatic yun eh. Karon pagduol niya nangutana siya maayong magtutudlon sa may akong buhaton aron kumangkon nako ang kinabuhing dayon ang kaluwasan niyang gipasabot. Sa verse 19, si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako og maayo, nga wala may maayo, gawas sa Dios. Nganong iyo man kang maayo, nga di makamutuong Dios ko. Murag simple, kung inganaon na to pagsabot no? Nganong mo ingon man kang maayo, nga wa may laing maayo ang Dios raman. So, sa mga nakadungog ato, ulawan siya dito. Ha? Tanawa, siya pa'y gitudluan no? Di ba? Kay siya man yung professor sa balaod. Master man ni sila, mga theologian man ni gastade, man yun Ginoo ni sila. Pero ningo mo siyang maayong magtutudlo. Unya, natudluan may noon siya ni Jesus, o giingnan siya, nganong ingon man kag maayo, nga wa may laing maayo ang Diyos raman. Sa samang pagsabot, nganong ingon man kag maayo diri nako, nga kabalo man ka nga ang Diyos ray maayo, unya di man kamuto ang Diyos ko. Nakuha na to? Nasabda na to. Padayon ta. Ingon ang verse 20. Nasayod ka sa kasuguan. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tahura ang imong amahan o inahan. Ang tao mitubag sa verse 21, gituman ko na kining tanang mga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Tanawa ragon eh. Naghuna-huna gyud siya nga ang tanang pinakamaayo naa na siyang kinabuhi. Kay bisan gani ang spiritual, ningon siya nakatuman ko tanan. Dini nato makita nga ang tanang pagtuman nga walay labot ang Ginoo sa imong kinabuhi, hugaw, walay kapuslanan gihapon. Mo bitaw nga dili ang pagbuhat maayo mo makaluwas nimo ang imog yung Kristos kinabuhi. Ang imog yung relasyon kanang yung naa si Kristo gyud sa imong kinabuhi. Eh parehaan niyo, nakatuman yun sa tanang, kasuguan, nakasulat. Pero kay, wa man siya'y Kristos kinabuhi, di gaya siya mutuon ni Kristo, nga iyan ang gikatubang. Sa verse 22, tanawa ragon ni, sa verse 22, nitubag siya, ngon siya nga, Pangulo nako, posisyon, so, nanan ako, maayo ni nga butang. Dato ko, naanak ko, maayo ni nga butang. Batanon pa ko, naanak ko, maayo ni nga butang. Unya, nag-alagad pag ko sa Diyos. Nagtuman ko sa tanang kasugan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakag, tahurang ginikanan, mga inahan o amahan. Kini maayo ning butang, o ako nagyuninaanan nako. And wala siya maghuna-huna. Nga hangtod nga ikaatubang niya si Kristo, diha pa niya may bawaan unsa gyud ang pinakamaayo. Tanawa ra guni verse 22. Sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato. Mga dato diha ingong amen. Di mo mangangkon ba? Bahala mo. Ako bisag wala, moingon akong amen. Amahan ako ang tag-iya sa tanan. Amahan nato ang tag-iya sa tanan. Amen? Kisa man tag-iya ni tanang niyas kalibutan ng Diyos man. Di mo maangkon, bahala mo. Ingon siya sa dato. Usa pa kabutang. One thing. Tanawar ko na sa atong kinabuhi lagi pare atong kaniya naagyod tayo one thing. Kung maako ka lang. One thing. Nakabalo ba mo? Ang imong gihuna-huna nga pinakamaayo, kung imong maangkon, imong huna-huna nga malipay gyud ka pag-ayo. Sakto? Sakto? Mauna nga, ang imong gihuna-huna ang pinakamaayo, kung mawala sad nimo, wala na ilami ang tanan. Naapa mo? Parehagudaan ang kamo ba? Unya kay kamo pa, tinga naman kang di naman siya mo chat ni mo. Di na siya mangumusta. Kay lain na di ang gitsatan o gipangumusta.
So pagkabalo nimo, and then inaka-busy, manggod ka, wala na kay time na ako, munang nabugnaw ko, nya naay napuli na ako nga, naay time na ako. Di ka mahatag na kong flower siya kada adlaw, mura ko patay, sige hatag flower. Naapay sash. Una ng flowers, naibutang ang sash? Patay. So unsay imong bation? Perting sakita, paita yun gayo. Munang nagama ang kanta sa kalibutan. Labis na nasaktan ako. Sobrang, unsay sumpay. Bahala mo diya. Trending mga kantahan, no? Bisag asa ka, naagin sa Facebook tanan. Gitranslate og Korean, samot nang hilak ang mga Korean pagkanta. Di na ko kantahon. So gool kayo ka, unya. Wala kay lasa nga lami kayo ang imong grado, tag 90 tanan kapin. Sa imong trabaho na promote ka, dako na kay kag sildo, wawa na lasa. Naindot na kay kag balay, nakapalit na kag mga property, na kay tanan nga imong gipangandoy na ana. Pero ang pinakamaayong imong giuna-una mo'y mawala nimo, ang tanan walay lasa. Tama? Mulang ang uban maghikog. So, kining tawhana, ang dato midool kang Jesus, naghuna-huna gyud siyang ang tanan naa na niya. And sa kalibutanong standard, yes, maghatag yun tog tinuod nga kalipay. Dili man ko layo sa Dios, kay relihiyoso ko, nagtuman ko sa tanan. Plus nag-alagad ko sa Ginoo mo na. Unya niya pa jud nako ning tanan. O gani nahimo kong pangulo, nahimo kong dato bisan batanon pa ko, naka-acquired ko kinganing nga mga property bisag batanon pa ko tungod kay panalangin sa Ginoo kaniya nako ang Ginoo. So naghuna-huna siya nga ang iyang ginauna insakto kay naa na niya ang tanang maayo. Pero pag naatubang na niya ang Dios, gisultihan siya og unsay pinaka maayo kanang gitawag og one thing. Nadyo'y usa ka butang. So ningon si Lord in verse 18 to 22, ningon diya, now when Jesus heard these things, he said unto him, yet lackest thou one thing. Nay one thing. Naay kulang usa, naay pinaka, usa na lang yun, usa na lang yun. Andyan na sa'yo lahat, may one thing lang yun. Mayaman ka na, pangulo na ka, nagtuman ka sa tanan, na kay spirituality, but one thing, usa na lang yun. And sell all that thou hast, tanan nga naani mo, ibaligya, and distribute unto the poor, ipanghatag ngadto sa kabus. Lisuda kayo, no? Ang tanan rabag yung giingon niyang pinakamaayo, ipahat pa surrender. Ang tanan yung pinakamaayo, ipasurrender o ipahatag ngadto sa mga kabus. Nilak ang bata yung sa baa po ng gawali. Oy. Sige lang, day. Okay. Unsa man ni day or dong? Day. Kana? Na ato nang patubuon des Ginoo, ha? Sabot gyud ta kay di ginapwede. So, and distribute unto the poor. Allah ka, ang tanan ba namang pinakamaayo nimo? Mawala sa imo ay panghatag sa mga ayuda o saon man ni. Kabalo mo gara-gara ni atong mga politiko kay grabe mga hatag ayuda. Diya ba na gikan sa inyong kaugalingong bulsa? Tanawan ni si Lord, ingon siya sa usa ka batan-on nga pangulong maalamon, ibaligya ang tanan nga naani mo ipang ayuda. Kaya mo ingon na din ka, maayo kay ko nga politiko, kay grabe kong ayuda. Imuha ba na? Di mo na imuha. Kanang imong gihatagan, kabayad nag-tax. Minsan pa nga unfair. Why? Ag nagbayad og tax, di kadawat og ayuda, kadtong tapulan. Ayudahan. Munang mandato, yun ang atong nasod. Imbes tinggira, mamalit na tag mga misail, ipang ayuda sa mga tapulan. Pamuyo mo imburnal tanan 80 mil na yun na. So, and thou give it to the poor.
and thou shalt have treasure in heaven. Diara, og makabaton kag bahandi dito sa langit. Then, and come, follow me. Muna ang invitation sa Diyos. Ang pinakakatapusang minsan lang niabot sa iyang kinabuhi, ang pinakamaayo og walay lain ang invitasyon sa Ginoo diha niya. Kaya dili na ako ikakumpara ang akong pagkakristohanon sa tanang maangkon sa tao aning kalibutana. Because ang pinakamaayo gyud mga igsoon kanang naa gyud kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Kaya dili gani nimo na pwedeng ibaylo. Dili nimo pwedeng ibaylo mga igsoon. Lisod man kayo ning mangwali ka, mulid og katawhan pero dili mabaylo bisan pag pwede sigurong maangkon nako ang pinakanindot nga trabaho with a high salary. Pero guna-una na ako, guula kayo. Kung ang one thing may mawala. So nag-offer si Lord, mauna ni ang one thing. Mauna ni ang pinaka-the best. Mauna ni ang pinaka-angayan ni mong pilion, kay mauna ni ang pinaka-maayo o pinaka-angayan ni mong buhaton. What's next? In verse 23, unsay iyang response sa verse 23? Apan sa pagkadungog sa tawo niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. See? Sometimes, ang sukdanan sa panalangin sa Diyos, dili ang naangko nato ang tanan. Kundili, mahimong panalangin sa diyang mawala nimo ang tanan, maangkon lang nimo si Kristo. Mga madayta, gibless gina sila ayo kay naa, grabe nilang balay, 100 stories. At asa po na. Sa Dubai na poron kita mas balita. 61 ba to stories? 62. Nasunog. Pirting habuga sa building nasunog. Dako kayo ang kalayo. Kana bitaw makakita ka mga disaster? Imong ma-realize nga ang tanang gihaguan sa tao, gigastuhan sa kusog panahon, emosyon, tanan, maabor gyud. Bilyon ang structure, tagakag, bomba, hypersonic, boom, hurot. Abog yun ditso. Pati ang kinabuhi na apil pa. So, ingon, gipasabot na tag-ayo arong panahon na nga naay one thing. O kana nga one thing, maugyod na ang pinaka, ang ayang pilion, ang ayang buhaton, o kay kana ang pinakamaayo. And gihatag na ni Lord, gi-offer ni Lord sa usa kadatong nagunaunang naan niya ang tanang maayong butang. Sa pagkadungog niya, nasubo siya ayo kay dato man kayo siya. Nitalikod siya, masulubon kayo, because ayaw na dili siya gusto nga ang iyang yunahunang mga maayong iyang nakabot mawala. Sa ato pa, mas gihimo niyang tinuod ang mga butang nga lumalabay kaysa sa hingpit o walay katapusan. Kaya mga Kristohanon nga nakadungog ani nga tingog, paminaw mo kayo. Ang tanan mahanaw ra gyud, siguro ra gyud imo relasyon sa Ginoo. Kay wa ta kabalo. Mamatay ang tao sa wagyot natulog, nadasmagan, na aksidente, na kuryentihan. Bago lang tong na ay kauban nato diri sa trabaho na kuryentihan, patay. Daggan mo abot gyud eh. Wa ka kabalo og mayong pagagbatanon pa man ko, wa ka kabalo. Muhilak na lang imong uyab kay wa na ka. Og na kay uyab. Wa ka kabalo. Unya, wala man gyud ka naghuna-huna sa one thing. Nga naa man gyud pinakaangayang pilion, pinakaangayang buhaton, ang pinakamaayo. Mung kaguna-huna. Verse 24, nakita ni Jesus nga nasubo ang tawo busa mingon siya pagkalisod gayon. Alang ni atong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Wa ni nagpasabot nga sala ning madato ta. In fact, naguna-una patag kun madato lang ko na iskalar tanan. Yang problema kay og madato ka,
Iskalaro nimo tanan nga karon pagani nga gamay ra na nimo maglisod gani kag hatag. Ay na la pangandoy ng dato ay damguha ra na kanunay, at least sa damgo dato ka. Verse 25, ingon siya, masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa sa usa ka dato sa pagsulod sa gingarian sa Dios. Focus sa verse 25. Ayo unya ra pag lingaw-lingaw sa ari sa 25. Hangyo lang nako no. Kay aron dita ma-mislead, dagom ra bay gisgutan diha. Ang dagom diri sa atoa pangtahi sa pulo, pre na akong gibuhat wa na human. Pangtahi. Munay dagom nga to na paminaw mo niya. Ingon siya sa verse 25, for it is easier for a camel to go through the needle's eye. Ang needle's eye sa Bible, dili ni ka ng dagom nga imong butangag tanod, imo pang tupsan kay di masod. Nga nakadili na. Ang needle's eye, naan ni siya nabutang sa pader dool sa main gate sa gingharian. Mauni siya ang main gate, ang needle's eye naa sa tapad. Karon, ang bag-o karong disenyo sa gate, naay dako nga gate para sa sakyanan, then naay haligi, ang sunod ana gamay nga gate para sa tawo. Tama? Nasabtan ko ninyo? Bahala ko ay gate ninyong balay. Basta kay naay main gate, agianan, naapoy gamay nga gate para sa tawo, para rin sa sakyanan. Ritsos grahe. Nasabtan ko. Dito sa panahon sa Israel, naay main door, pag abot og salop sa adlaw, sirad-an to. Ang tapad ana, duna siya'y needle's eye. Dili siya gamay nga gate, kundili murag kanal, buho sa ilawom. Pag nalit kag sulod sa kingdom, mo kamang ka dito aron ka makasulod. Kay mas dali nga bantayan tong gamay nga kamangan pa sa sundalo kaysa aring dako. So kinanglang mo kamang dito. Ang gipasabot nga, pag magisgot na ganig needles ay magpaubos. Munang ningon si Lord, kung di mo may samas mga bata, di mo kasulod dito. Kung di mo kamaong mo paubos. Munay needles ay. Munang ingon siya, masayon sa usa ka kamilyo ang paglusot dito. Kaysa sa dato. Sa dato, aran daghana magdala, magkakamang na dito. Need man nag main gate. Munay needles ay, di ini kato tanod. Magtahi ka. Resabta na to. Mukamang sina dito. Ato dito sa suod, kabarog ang sundalo nga di sa muagi. So ningon siya kina mga dato, lisod kayo nila pagsulod gingarian sa langit. Ayaw pang kamilyo. Na ato makita, imposible na ganyan sa usa ka kamilyo makaagi dito. Hinoon ang kamilyo, kakamang mana. Di mo ni ka kamilyo nga katong naing ana. Tubang nai. Nabay, kuandre, kanang kamilyo, mura nagbutike. Gakamang, dili ning katong kamil nga, gadala ko sa kabaril nga tubig, diri hinahinayon niya, consume sa kasimana niyang magbiyahe. Napa mo? Sulisod kayo. Next verse. And they that heard it, they said, who can be saved? Katong mga nakadungog sa gisulti ni Lord, mas lisod yun makasulod. Sa usa ka dato kaysa sa kamilyo. Sila nga nakadungog isa, kinsa raman di ay mga langit. Kinsa raman di ay ang maluwas. Kabalo ka, nganong magduduha ang tao imong pangutan og luwas na baka, maingon siya, ang Ginoo ray nahibalo. Nganong wala siya nakaibaw? Because wala siya wisdom sa Bible. Kung gibasa lang unta niya ang Biblia, ingon dito ang nahiusa ni Kristo bag-o ng binuhat. Ang daan makasasala, wala na, o ang bag-o miabot na. Sa Roma 8:1, niingon dito, nga, kadtong naana diha ni Kristo, wala na isilot.
Dili na pahamtangan sa silot. So munang magduwa-duwa paghapon kay wala ba'y kaalam. Kalimot nga ang kaluwasan dili ato. Ningon siya kinsa ra man day ang maluwas. So, ningon dayon ang verse 27, ang di mabuhat sa tao, mabuhat sa Dios. You know what? Memoryado kayo nato ng verse 27. Verse 27, Luke 10:27, Luke 18:27, 18:27. Memorize din. In God, nothing shall be impossible. In God, nothing shall be impossible. Luke 1:37 po, no? Ha? In God, nothing shall be impossible. Basaha ang context. Kaluwasan ang disgutan mo diha. Ningon siya di gyud mahimo sa taong ang pagsulod sa langit apan mahimo sa Dios. Mao nang si Kristo maoy nagantos. Nakuha na nato. Now, ang mga tinunan nagpadayon, ningon dayon sila, Lord, di man ibaya nga gibiyaan na mo among pamilya, pagsunod nimo, pagalagad. Ningon dayon ang Ginoo ang nagbiya sa ilang panimalay, sa ilang pinuy-anan, sa ilang kaliwatan, sa tanan nga ilang ibiyaan tungod kanako makabaton og mas daghan pa, pilo-pilo. Nakuha na to? Kung wa ko nangalagad sa Ginoo karon ni anhi kog buhol, ang akong pamilya kinirag yung upat, akong asawa do ka anak. Pero kung mga lagad kas Ginoo mo daghan mo yung pamilya. Mudaghan po ni mga apelyido. Lain na po kag tinanawan mo rabag mo sa labot ni mo namo. Lain na po tinanawan na. So, need tag one thing. Kinahanglan kita makasabot unsa gyunang gipasabot diha nga one thing mga igsoon. Salmo 27 bersikulo 4. Napakyas man tong dato mga igsoon sa Lucas 18. Napakyas man siya sa pagpili sa pinakamaayo adto ta ni Haring David. Nagsulat si Haring David sa awit. Iyang gisuwat ang awit kining Salmo 27 bersikulo 4. Niingon siya, usa lang kabutang ang gipangandoy ko, ang makasudong sa may mayaong presensya sa Dios. Atong basahon mga igsoon. Now, one thing, nanhay one thing dire. One thing have I desire of the Lord. Usara gyud kabutang ang akong gipangandoy sa Ginoo. Di ba mo ingana po ta? Nadyo ko'y giampo ni Lord. Kining butang ra gyud giampo sa Ginoo. Usara gyud ang akong gipangayo sa Ginoo. Kabalo ba ka nga doon na kay siging gipangayo, giubanan po nimo sa effort, pero wa nimo na angkon? Before nang imong asawa naabot sa imong kinabuhi, giampo nimo sa Ginoo dili na mao. Nakailang giampo niya, imo putang gi-effort, gi-date nimo. Imo siyang gisuroy-suroy. Nakarelate si Ross, nga si Ross ni Gerson. Naapa mo? Ga-effort kag ayo, gahatag kag panahon, latanan para niya. Inyong gi-build up og ayo inyong relasyon, hala panday gyud, wala mugna gyud sa maong relasyon. Unya ampo gyud sa Ginoo nga Lord. Siya gyud akong madayon, san pagdayon nga di mamo katigom kasi gira mo ginastuhay. Pag-abot sa panahon lahi. Because ang nasayod gyud sa one thing si Lord. Ang pinaka kanang naginusara gyud si Lord ra gyud. Munang nay mga panahon ngay ngana mga igsoon. Batanawa si David unsa iyang gisulti. Aton nirong idigha ro makasabot ag ayo kanang istorya siya ana. He said, "One thing have I desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord in all the days of my life." Sa Bisaya pa mga igsoon, usa ka butang ang akong gipangandoy nga masudong ko ang Dios ug makapuyo sa iyang presensya sa tibuok na akong kinabuhi.
Now listen to this. Tanawag ayo tong dato ganina sa Lucas 18, ikumpara ani nga David. Remember si David gipulot gyud ni siya gikas bahong karniro, bahong kanding. Bahong hagunoy gyud ni siya, way hagunoy si Israel no. Nagatiman na ni siya dito. E nakauban niya ang Dios, kabalo siya unsay feeling niya. Kabalo siya unsa kalami nga kauban niya ang Dios. Nahimo siyang warrior, siya'y unang nipatay sa undefeated nga champion nga Pilistiyanon si Goliath. Iyang napatay o kabalo siya unsay feeling sa grabe gayong pakpakan ka sa tanan. Mag-awit ang mga tao tungod nimo. Ang tanang tao gatanaw sa iba, kabalo siya unsay feeling. But ang iyang gibati sa panahon nga mga tao nagrespeto niya, nitahod niya, ni honor, ni viral siya, ni sikat siya kayo, dili gyapon ikakumpara sa one thing nga katong kauban niya si Lord didto sa nagbalantay pa siya karnero, ang presence ni Lord hangtod nga nahimo na siyang general sa mga kasundaluan, naara gyapon ang one thing niya nga di niya makumpara sa kadaugan. And one day nahimo siyang hari. But bisan pa man hari na siya, naan na niya ang tanan. Giingnan pagyud gani siya sa Ginoo sa nakasala siya ni Bathsheba, King, I gave you everything. Kung para nimo kulang pa, dugangan ko pa kana. Anong gibuhat mo man kini? That means si David mga igsoon ang tanang gitan-aw sa tao nga maayo naan ni David tanan. So kining tawo nga naa na niya ang tanan, makaingon kang happy siya. Hari na si David og daghan na kayo siya championship nga gira sa kanasuran nga giapilan og ni champion siya. Pero niingon gyapon siya, hari na siya. Niingon gyapon siya, usara gyud kabutang. Ang pinakaangayang pilion, ang pinakaangayang buhaton, ang pinakamaayo. Usara gyud, ingon siya, one thing I have desired. Nakasuway na ko tanan, naangko na nako ang tanan. But one thing I have desired in the Lord that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord forever. You know, the house of the Lord, it means the presence of God. Presensya sa Diyos, kabubuton sa Diyos, paghigugma sa Diyos, protection sa Ginoo, kanang naarag yung kakanunay diha in the presence of the Lord. Maurag yun na iyang gidesire, naangko na niya ang tanan. It means nga si David nakigsulti sa matag usa ka nato nga kahit mapapasayo na ang lahat, na ay one thing ako lang o kana nga one thing kanang feel nimo kanunay ang kalipay sa presensya sa Ginoo. Kaya nga minsan ni Anita sa church, dagdayeg ta, dili kayo ta malipayon, but it's good that we are here in the presence of the Lord. Kaysa nang dili ka malipayon, tanaw pag yung kang salida dito, ang title, labis na nasaktan. Samot, giyog ka. Pag ukap ni mas kaldero, bugnaw nga bahaw pag yun. Pag ukab ni mo sa ref, sigaray na. Gasigara ang ref, ay son. Pag ukab ni mo sa freezer, oy na nag-ice. Labis na nasaktan yun. And that is why natay problema, nakasala ta, naluya ta, nauga ta, di na takapakpak nga magdayeg, dili na gud ta ka, naunsa na gyud ko. But one thing, you are in the presence of God. Manigingon ni David, that I may dwell, makapuyo ragyod ko sa panimalay sa Diyos, sa presensya sa Diyos, sa gugma sa Diyos. Kabalo mo, ang pinakanindot nga puyan kanang dapit nga na ang presensya sa Ginoo. It means that the presence of the Lord is our shelter. Then mo ingon na sab ka, Lord, ang imong pulong, dihag yun ko, mapuyo Ginoo. So I'm not gonna live by what I feel. Nga na ta. Kaya sometimes, atong puyan ang atong gibati. Kung sa ito nakita, atong gipuyan, pagkakita ni mong problema, mo yung mong gipuyan, gaguol na kakayo. Ay, kanong sa apa man, Lord.
Naapa mo? Katulog ko nung uli ta. So, I may dwell in the house of the Lord in all the days of my life. To what? To behold the beauty of the Lord. Makita ni mo unsa gyud kumaayo ang Dios. And to inquire in His temple. Kanang kanunay kang nagpakisayod unsay kabubuton sa Dios. So, kung inganig pangandoy si David, bisag unsa ka busy, nagyapon kay time magtinguha nga unsa kay message ni Lord niya ko karon. Basa ka nindutan nga verse. I-share na ko ni sa akong classmate. Nindutan nga verse, ako ni i-share ang prayer. Nindutan nga ning abot ang prayer, wa kay i-share. Kay dili man one thing. Ang imuhang kasing-kasing, many things man. Daggan man kayong nakaunya, matutaan ng many things. Daggan kay nakababag. Another, nagsulat na po siya dito sa 84 verse 10. Salmo gyapon. Psalms 84 verse 10. Psalms 84. Psalms 84 verse 10. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kaysa sa usa ka libo ka adlaw dito sa laing dapit. So imagine niya, to si Alay ron sa Singapore. Singapore to gato ni Alay. Hala, nagsuroy-suroy sa dito niya. Kanang bang makitaan lang nimo sa TV, gishootingan sa mga artista, nya tuan na ka dito? Unsa na lang yun na kanindot? Nya, imagine ka, ninduta yun. Kabalo mo, walay Kristohanon. Naa na guys, Lourdes, no? Pero kasagaras mga Kristohanon, makaadtor yun niya kos Israel. Makaadtor yun niya kos Israel. Pati mga siman, bisag dili mga Kristohanon, inigdunggog yun, unang dunggo sa barko sa Israel. Manghilak yun, magdugo yun lang kasing-kasing, like makainomdom silang dinhi na tawo ang Ginoo. Lahi yun. Kada siman yun ang ako maistorya, inigdunggo yun lang Israel. May yun lahi yun dito ang imong bation, Pastor. So ang tanong mga Christian, one thing, makaadtor yun kong Israel. Bisa ako asawa. No, itugos Ginoo, no, makaadtor ang Israel. Ugma, parang dali, hypersonic missile ang sakyan ba? Nindot yung kayo. Nandito tayo one thing, ipanganday. Natanawan ni si David. Daghan na kayo siyag na sinati, mauni. Siguro, tanang coffee shop, there is Bohol, imo nang giadto. Tanang kananan, there is Bohol, imo nang giadto. Makompare na nimo asay mga nindot nga kananan. Tanang mga nindot sa Bohol. Nahurot na mga Bohol, maato na po kag. Dumagite. Cebu. Dito na po kag Cebu. Ato na ka ilalog dagat. Tanaw ka dito mga langoy-langoy mga isda. Nahumrot na nimo kato ang Cebu. And look at David. Ingon siya. Parang sinasabi ni David, lahat na gusto kong puntahan, napuntahan ko na. Tanan nga gusto na akong dapit, gisuwayan na ako kato. Kabalo ka sa una na akong pag-abot sa Bohol, pagsakag yung Chocolate Hills, ginahawa ko, makita ni mong mga ang sakyanan niya, makita ni mo itong bukid, gay nga na. Lumiya si mong gibati, no? Ikaduha ni mong adto, ha, mo. So, ni mong adto, ay, una ni mong adto, 100% imong kalipay. Wow! Siga kayong mata. Pag sunod ni mong adto, ano lang yung mata? Sunod ni mong adto. Sunod ni mong adto, hindi na kabutanaw. Gatchat na lang, gasaka. No? Na naman gusto kita, mag-explore kita, and di ay gipang po sa Facebook, ninduta po ni, overlooking kaayo, na sea of clouds, grabiha po ni, ang clouds, manghikap si mong nawong, mangumusta. Ninduta ni nga dapat, atoon na to ni. And niyon sa si David, ingon siya, pagsulti lahat na lang. Isa, for a day in thy courts is better than 1,000 years. So I had rather be a doorkeeper in the house of my God
than to dwell in the tent of the wickedness. Now listen to me. Naikanta sa 70s slumber ba na? Kanang ningon diya, better is one day in your house. Better is one day in your court, in your house, than 1,000 elsewhere. Di ba? Nga naman, lami kayo nga naa ka sa balay sa imong amahan. Kanabang, oy, magbakasyon ta, bayad kag lami kayong hotel, pero inighuman, lami yung iuli sa itong balay, bahala ka, kaya nga na nagpurma na itong balay, nga nagod ka na. Gitawag yun siya home. Because ang meaning sa home is rest and comfort. Sa Tagalog na, ano man sa Tagalog? Bahay? No, tahanan. Tahanan. Tahan ba? Tahan. Comfort ba? Comfort, tahanan. Hello, kabantay mo? Unya, magpabadlo ko kayo mga anak. Layasan yun mo na ako. Sulay, layas. Di pa kakaabot imong paingnan. Hanggang sa karon sila. Nabaka rin malungag. Tahanan, home. Muna ningo si David, better is one day in your court, in your presence, in your love, than 1,000 elsewhere. Magpunta na lang ako kahit saan-saan. And kaniadto 7 wonders lang. And 9 planets na imong adtuon. And 1,000 years. Mabuhi ka, puntaan mo na lahat. Ang conclusion is, wala na, doon ako, napagod ako. Ang ganda doon, pero napagod ako. Nagpunta ako doon, napagod ako. Pag dool ni mas presensya sa Ginoo, di nakakasabot. Ay mga time nga mong kalit lang tuloy mong luha. Ma-realize nimo kung wala lang kay Ginoo ko. Kung wala lang ka sa akong kinabuhi. Kung wala lagi ka naguban ako, kung gipasagdan ako nimo. Mananingon si David, better is one day in your court. Better is one day. So na siya one thing, na siya pinaka, na siya napilian nga pinakaayo, pinakamaayo, pinakaangayang buhaton. Sa Bisaya ani mga igsuon, ingon diha usa ka adlaw diha sa imong templo, mas maayo pa kaysa sa usa ka libo ka adlaw didto sa laing dapit. Palabihon ko ang pagbarog diha sa ganghaan sa balay sa akong Dios. A doorkeeper. Mas ayaw pag tig-abli. Imagine, hari siya, no? Hari siya na natitirahan. Pero ningon siya, ayaw pag adto na ako sa simbahan, tig-abli lang ako sa simbahan, tig-sirado, tig-abli, tig-sirado, tig-abli. Karon way ganahan mga anhig church. Sige, isog dos pastor. Pati niya ako mga sakop, dire kalayason na ni sila, wa man po'y kalayasan. Sa una. Better is one day. Ato ko, imagine na si David. Parihan ni Queen of Sheba. Nianto siya sa time ni Solomon and then ingon siya, ayaw pang tigpaypay nimo. Ayaw pang tig-serve di mo bino, kape. Ayaw pang tig-map aning sahog nimo. Nakita ni sa queen nga ang iyang kahimtang queen siya o siya mao'y masunod sa tibok niyang gingarian. Nakita niya nga bisag queen siya, makaluluoy kay siya ikumpara sa mga sulugoon ni Solomon. Kaya mga sulugoon ni Solomon nakadungog kanunay sa mga pulong nga nagagikan sa Diyos. Kay ang kaalam nagagikan ni Solomon, gikan man sa Diyos. So he said, better is one day. Better to kanang sana mahimo nimo nga servant, tigpaypay na lang ko, tig-atiman na lang nimo. Kabalo mo? Sige kog ingon. Kon asa man unya mo maabot, pangita gyud mo og church. Pangita gyud mo og simbahan. Nga ang kaluwasan mao si Ginoong Hesukristo. Ayon na i-compare. Kung gibuhat nila na ayaw lang magbuhata, kung dili pod na nimo unsay na simong kasing-kasing, muna imong imoon. Nga naman, sag asa ka maabot, better is one day in the presence of the Lord.
Ikumpara nimo ang usa ka adlaw na ara ka. Ang kalipay sa usa ka adlaw nga nakas presence ni Lord ug ang libuan kakatuigan kapanahunan nga nakas kalibutan di gyud na ikatin kumpara. I-total nimo nalipay ko diri, nalipay ko diri, nalipay ko diri, nalipay ko diri. Ani mga tuiga mao ni ang gidaghanon sa akong kalipay. Pero diri ko usa ka adlaw ra ko. Grabe ang akong kalipay di na masukod. Because dili nimo ikakumpara ko na akas tiilan sa Ginoo. Amen. Adto ta sa Lucas 10:38 hangtod sa 42. Las 10 pa. Lucas Kapitulo 10, 38 hangtod sa 42. The story of Jesus, Mary, and Martha. Si Martha ug si Maria, magsuon ni sila. Doon na sila usa ka igsoong lalaki nga si Lazaro, nga sa John chapter 11, gibanhaw ni Jesus. Nahimo silang amigo ni Jesus because nagpuyo sila sa dapit sa Bethany village nga kung magpanaw si Jesus mutapok sa laing bahin muagi kay magministry muagi gyud siya sa panimalay ni Martha og ni Lazaro ni Mary kay diin dihiri man siya mo pahulay una pa siya mo padayon sa biyahe. Si Martha og si Lazaro, si Martha og si Mary close kayo nga friend ni Jesus. Bisan nang ilang igsuon nga namatay gibanhaw si Lazaro, close kayo nga friend. Si Martha nindot gyud kay siya character. Nga gusto niya set up gyud tanan, order gyud ang tanan. Kana bitawng dili na kinahanglan kang manugo pag mayong lakaw dito kina tay bisita dili. Gusto niya intact tanan. And si Mary sad, pareho sila nga maayo kaayo og relasyon. Ingon nga higala diha sa tong Ginoong Hesus. So they are very welcoming gyud kayo. Kanang muabi-abi gyud kayo sila. And tanawan ni nga senaryo, ayog pakasadag ayo ni si Martha ha, balansiha og ayo. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village, mao na ni sa Bethany. And a certain woman named Martha received him in her house. Dali, Lord. Sod are. Sod. Dali ta. Sod ani. Now, I believe, before namatay si Lazaro, before to nga senaryo, mauni ang una. Mas una ni. Naapa mo? Mas una ni. Kaya ani pa man nga time nga welcome, gipasulod niya. No, giabi-abi. So, lisod kayo, mag-abi-abi, tag wala na kaila. But ani nga time, tanawan niya. And, gi-welcome niya. Next verse. Ingon ang verse 37. Nakoy ako diri nga, Bisaya pod, no? Sa verse, sorry. Asa to? 39. And she said, she had a sister called Mary. So, magsuon na sila. Si Maria yung isuol, which also sat at Jesus' feet and heard His words. So, nilingkod si Mary. Kaya naminaw siya. Naminaw siya ni Jesus. Si Martha, to dito sa kusina, kabalo na kagaunsa, busy siya, kay ga-prepare lagi yun. Kay maabi-abihon baya yun kayo ni siya. Next. Ingon diya, but Martha was, saan sa pag-cumbered? About much serving, cumbered. About much serving, and came to him and said, Lord, do thou not care thy sisters had left me to serve alone? Bid her, therefore that she help me. Guol kayo siya, marag na busy siya kayo, dagan na siya, gimo, wow. Gasugba siya isda, gapaypay siya dito, gahuyop sa linungag. Nanguhag bagol, kaya nang kusog musiga, and then pag-ukap sa ref, example na. Wala sila'y masugo nga paglakaw dito, kuhag coke. Lakaw sa kasis bilin. Kuhag usa ka litro. Next verse. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha. You know what?
many times na akong gitudlo, gishare sa inyo ha. Pag ang usa ka pangalan, balikon o kaduha, it means, sa mga Hudiyo, close kaayo sila. Anak nga tao. Kung muingon gani ko, ara, merasol, it means, close kaayo na nako. Dili na may higala rami, close good. Ang usay akong pagkaon, iyang pagkaon, akong tulugan, iyang tulugan, tanan. Close good kayo. Basta mayon kang, dublihon ang pangalan. Tanawa si Lord. Ningon siya, Martha, dili ni parehag ka ng ato abit ang ekspresyon nga, ay, Alma. Pagduha ka name balikon na, it means close kayo mo. Look at, sa time nga gitawag niya si Abraham, ningon siya, Abraham. Sa time nga gitawag niya si Samuel. And pagkaanindot nga moingon na po siya nimo, Jonas. Oh, light! That's the time that you can dance, really dance. I am a friend of God. Mga angkon naman ka, ay! I am a friend of God. Why? He calls me friend. Siya mo nag-ingon, ngahigala ka niya. Mo nang-ingon siya, Danilo. And look at, ayaw kagaingong dautan ni si Martha because Martha was close friend of Jesus. Mo nang-ingon siya, Martha. Nakuha na to? Thou art careful and troubled about many things. Dagal ngay kagikabalakan, giunahuna, pag-ayo gikabisihan, pag-ayo, and sometimes, ingani sa ta, we don't have time like Mary to sit. We don't have that one thing, kay pagmata sa buntag, magdigamo dayon ta, magdali-dali dayon ta, mo trabaho na dayon ta, gikag trabaho, kapoy kayo, kaon, tanaw TV, katulog, tulong laway. And then the next day, trabaho na po, and then uli kaon tulog. The next day, trabaho na po, uli kaon tulog. And then pagka-Sunday, nanganhe din eh. Nangalibat na. Because wala tayo time. Wala tayo one thing. Muratag katong si Dato sa chapter 18. Nganaan na niya, ang yunauna niyang tanang maayo, busy na kay niya siya. Pero wala siya one thing, to sit on Jesus' feet. Nga maminaw, nga mubasa, nga muampo. Kaya bisa kung sa kabisi, bisa pag unsa kakapoy, di gina pwede. Nga naiadlaw, nga di gyud ko mubasa. Muampo. Nanay tayo magampo kang gahigda na lang. Lord, istorya mo, inigtagilin ni mo, kabalo ka Lord, si Divine, ambot lang yun. Diri na po ka sa pikas, Lord, si Justin. Dinanton, makatulog ka pag mata ni mo, in Jesus' name, amen. Wala man mo kampo. Because communication man na. Si Lord, makigsulti ni mo, pinagis mga pulong. And makigsulti siya ni mo, pinagis kabuhatan. Tanawan, ang bulanak, nindot kayo, ako'y kabuhatan na. Tanawan mong kinabuhi nak, nagka-problema ka ron, pero paninduton ako na. That is why dapat tatay time, mga maminaw sa iya ha, di kay puro rata busy kayo, and we're worried of many things. Troubled kayo ta, mo nang sitag yaw-yaw, na abot na sa panahon, labi nang makainom, kadi pa Christian pa. O sa'y Christian po, magtilaw-tilaw, diha na, matotal na tanan, masam up. Grabe na ako, maning ano yung pagbuyo na ito. Grabe, panarbaho na ako na nato, wag ko kapalit, bisa usa ka buhok. Kamay istorya na. Grabe na ako, maning gamot. Grabe na ako, grabe kayo. Kapoy na ka. Then mulingi kas imong mga tinarbahuan o ana nakapundar kag mga balay sa ubang tawo, nakapaanindot ka sa ubang mga Pinoyanan, nakahimo ka sa napalambo nimo ang company, napalambo nimo ang imong agalo na sa kanagtrabaho, natabangan nimo sila, and you look at yourself, wala gyud koy naipon, wala gyud koy natigom, wala gyud. And then maghilak na ka. Because ang one thing ramanggod unta, busy kas kalibutan, pero di ka mahutdag time nga mulingkod at tubangan sa Ginoo. Muna giingon ni David. One thing. Look at Solomon.
When you read Ecclesiastes chapter 2, he said, lahat na lang meron na ako. Nakapatukod ako mga palasyo, naghimo na ako daghan kay mga garden, mga kababayinan, daghan na kayo. And then sa verse 11, ningon siya, walay kabustalan ni tanan. Because walay one thing. Kining tanan lumalabay ra gyud ni. Dapat na ay pinaka nga angayan nimong sabton sa imong kinabuhi. So dili na nimo ikumpara ang imong kaugalingon sa uban, ang imo ra gyung pukusan ang ako gyung daily walk ni Lord. Wala na ko'y paki unsay sultis mga tao ang akong paki ni Lord, and sometimes sa imong pagpakilakaw ni Lord masipyat ka pero bakunon ka ni Lord, pero ang imong tawo isig ka tawo tan-aw nimo to siya natanawa siya to siya sagdira na sila si Lord mo'y tanawa nga nigunit sa imong kamot balok bako na tara padayon ta na paunaan hagba na po ka mo na po mga taos paliwot tura simba pero dali grabe kayo and then ayaw sila paminawa na ang kamot ni Lord nagabangon tanak padayon na gyud tanak because need taog one thing. Kaya ang next verse ningon ang verse 42, but one thing, tanawa. Ikan sa itong introduction sa una, ganiha ba? Nagyo tay usa, nagyo one thing. But one thing is needful. Mingitag needful ka na really needed gyud, gikinahanglan gyud kaayo. And Mary had chosen that good part. Pwede raman tang mabisi sa tanan. Pero dapat naagyo tayo pilion. And which shall not be taken away from her. Kabalo mo, ang tanan mawala sa ito Kahit na ikaw mo tag-iya sa tanang kanta nga nindot, pagkantahon sa uban, mas taas pa ninyo tingog. Ikaw na mabihind. Butangan na lang dito o covered by kisay pangalan nimo. Ibutang na lang dito pangalan nimo sa imong banda pero dili na ikaw mao ginatanaw sa mga tao kay pwede makawa. Tanan pwedeng mawala sa imo. But niingon si Lord ngadto kang Marta, busy kay ka tanawa si Mary nakapili siya pinakamaayo, usa ka butang nga pinakamaayo. Og kining butanga dili mawala diha sa iya. Na siya one thing. Og kana nga one thing nga napilian ni Mary, mao nay gihisgutan sa mga salmo ni David nga niingon siya. Better is one day in your presence, O Lord, than 1,000 elsewhere. Mao po nang butanga ang one thing nga siya ayaw palag tig-abler ako dito sa imong templo sa pultahan. Kay sa bisag asar ako. And tanawa ni siya. Ingon siyang walay makakuha niya ani nga one thing. Mauni ang iyang napilian. So, sala ba ang gibuhat ni Marta? Dili lamang distracted kayo si Marta na problema siya sa daghan kayong gimbuhaton. Sometimes, dili ang gidaghanon sa gimbuhaton may makaproblema na to. Mabikil lang yun tas gidaghanos buluhaton tungod kay wa na tayo one thing. Wala na tayo wala na tayo pinakamaayong gibuhat, pinakamaayong napili. Unsa man to? Ang pagpili sa atong Ginoo. Ang pagpili nga naa ka siyang presensya, nga moampo ka, nga maminaw ka niya, nga sayran nimo ang mga pulong ug ang mga saad sa Dios. Last verse. Moni ang one thing na bisan si Apostol Pablo iyan ning gisulti. Philippians chapter 3:13 to 14. Philippians chapter 3. Pilipos kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 14 nag-ingon. Hinuon mga igsuon wala gayud ako maguna-una nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagpaningkamot, paghikalimot. Sana ngagi og ang pagpaningkamot
kutob sa akong mahimo aron makabot ko ang dag-anan. Verse 14, busa, nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Verse 7 atras, verse 7, apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Verse 8, dugang pa ni ana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod kang Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labi pa kaayo ka bililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura na lamang aron maangkon ko si Kristo. Nakapili si Apostol Pablo. Ingon siya, I am the Pharisee of the Pharisees. And he has a dual citizen. Dili og dili gyud na pwedeng mahitabo. Pero nahimo siyang Hudiyo, nahimo po siyang Romanhon. Tungod kay influential kaayo siya. Tungod kay natawo siya nga dunay naa siya anang pribilehiyo nga makuha usab niya kini nga citizenship. So, da siya power. Tungod kay he is the Pharisee of the Pharisees, maghuhukom siya, siya gapapatay ni Stephen, huwi siya, og siya mismo nangunay sa paggukod sa lutos sa mga nisunod ni Kristo. But pag abot niya sa Pilipos, na preso siya sa Roma, iyang gisulatan ang simbahan sa Pilipos. Iyang giingnan, rejoice, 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 pagkalipay, pagkalipay, pagkalipay. And ang mga tao siya, kayo siya, unsama ng tawhanang, way kaon-kaon dito, gipreso, gibunog, pag-ayo, gikulata, gisamaran, pero gasuwat man natong rejoice, rejoice, rejoice. Unsama ng tawhanang, tuwa siya sa kagulanan, pero ingnon man taniyang paglipay, paglipay, paglipay. And giingnan niya ang taga-Pilipos, kabalo mo, naguna-una mo, nga gibiyaan ko sa Diyos, kaingan niya kong kaimtang. Pero ang akong naitabo diri sa akuha nga niya ko diri na priso, maudi ay paagi sa Dios nga ang tanang 200 ka mga general, mga rangguhan diri nga mga kasundaluhan nasangyawan ako, apel ang emperador. Tungod kay piniriso ko. Nasa kako ang palasyo para walihan ng emperador. That is why pagkalipay mo, pagkalipay, pagkalipay mo, pagkalipay. And he said one thing. Say one thing. Ingon siya, gibasura ko ng tanan, katong akong pagkagamahanan, katong akong kaalam, katong tanan, gibasura na ako to. Bisa na nga akong lawas na, naapa ko'y cancer o unsang matang sa tunok nga naas yung unod, yung lawas. Bunugon pa siya, sakiton siya ayo, gisi siya mga, wala, grabe kaluoy. Pero niingon siya, basura ni tanan. Tungod kay na ay one thing, maangkon lamang niya si Kristo. Mga Kristohano na ako, mga kaigsuunan, paminaw mag-ayo ni ini. Sa kinabuhi nato mga igsuon, kitang tanan nangandoy og mga mahayong butang. Nagampo ko sa Ginoo, Lord, tagaay mi kanang kwarto nga kwarto. Sa kwarto lang, kwarto ra gito igyatag. Bigyan sugod na putag ampo ni kusina. Lord, ampo na po may kusina. Kaya mo rin una-una ito kwarto nga na CR. Maurag yun. Lord, apilig kusina. Siguro o ka na ang gamay pong sala. Kay kwarto ra po puro. Naibisita, hulat mo na church. Kay mo aname. Ampo rin ito sa Ginoo. Ba't ka nang tanan mga igsoon? Kung wala ning pinaka ang ayang buhaton, ang ayang pilion, ang ayang desisyonan kanang kung wala ning pinaka, wala ning one thing, imong ma-realize, hago kayo ang kinabuhi, kapoy kayong kinabuhi. Nagtrabaho ra kag ibutang nimo sa palad tanan. Ang imong trabaho pagpaningkamot, mag-overtime, hala paningkamot, overtime, paningkamot, mura ka gatigom og abogra sa imong palad, and then one day, wa na nabilin nimo, masulubon na sab ka.
Kaya sa imong pag-eskwela, pagpanarbaho, sa tanan nimong kabisi, pilia ang usa ka maayong butang. Kana maong naa ka kanunay sa tiilan sa Ginoo. Nasabtan na to mga igsoon. Makampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat sa mga pulong nga among nadungog karon. Si David, Lord, bisan na angko na niya ang tanan. Wala gihapoy makatupong sa kalipay nga naa pangandoy siyang kasing-kasing. Nga sa imong presensya lamang, o Dios, iyang maangkon. Ang kalipay nga dili matupngan. Ang tinuod nga katagbawan. Father God, daghan kay mig mga ginadesires kinabuhi. Namong huna-huna, kung maangko na namo, matuman na ni, okay na, pero Lord, dili mahuman ang pangandoy aning kalibutana. But one thing, naradyoy usa, pinakaangayan nga pilion, ang pinakamayo walay lain kundi ikaw o Ginoong Hesus. Ang imong mga pulong, ang kanunay mo pailalom sa imong pagbulutan. Nga muhilak og musumbong sa tanan namong kabugat ani nga kinabuhi. Laay kayo mi aning kalibutana, Ginoo. Nagapos mi sa tanan nga mga buluhaton, pangandoy din abog lamang lumalabay. Taas nga panahon naghago. Halos patyon na mo ang among lawas sa kabisi. Pansaunahan masubo kami kay wa man may makaplagan nga nahabilin diha sa among mga kamot, bunga sa among mga paghago. Therefore we realize na walay laing pinakamaayo ang imong gi-offer ngadto sa dato nga mosunod nimo, ang imong gihatag nga gipili ni Mary nga magapabilin diha sa imong presensya, sa imong tiilan. Tabangi kami. Sa tibok simana, grabe, bisag unsay among giagian, but every Sunday magiusa mi diri. Maghatod sa among mga kasing-kasing, magsumbong sa among mga kaagi sa mga adlaw diha nimo sa mga nanglabayng panahon. Salamat, Lord, nga sa kanunay ikaw mao ang among panganduyon ug ang imong mga pulong. Panalangini ang matag pamilya, mga kabataan, mga batanon, tanan among mga buluhaton. Thank you sa among kahimtang, Lord. Nagaampo kami para sa mga dapit nga naidagko kayo karong mga conflict. May mga kinabuhi nga mga nakalas, mga inosenting mga kabataan nga naamong sa giyera nangamatay. Nagaampo kami, Ginoo. Ikaw, Dios, magatabang usab kanila. Kanunay kang magpaila-ila sa imong kaugalingon ngadto sa imong mga katawhan. Manindog tang tanan mga igsoon.